Mga hinigugma diha ni Kristo. Ang atong tema karong adlaw, Season 2, Segment 7, maoy The Youth's Call to Greatness is the Joy and Hope of the Catholic Church. Ang tawag sa mga kabatanunan maoy kalipay, paglaom sa atong simbahan. Mga hinigugma, tanan kita makaingon. Ang Santo Papa nga sa tuwa na nakabisita sa Cebu ug karon santo, John Paul II, inspired by the Holy Spirit sa iyang pag-envision, sa iyang pagplano nining panagtigom sa kabatanunan. Ginsugdan ni atong tuig 1985 ug padayon laing bahin sa kalibutan o Roma. Kini gi-duplicate, kini gisaulog gihapon sa lain-laing mga nasod sa ilahang National Youth Day. Dunay World Youth Day, o dunay National Youth Day, o dunay Diocesan Youth Day. Salamat sa Dios, halos nga tanan makahinumdum. Tuig 1995, World Youth Day sa Pilipinas, mao pinakalabing dako nga gathering panagtigom sa kabatanunan sa tibuok kalibutan. Ever since, wa pagid ato masurpass na. Salamat sa Dios. O kita mismo din sa Cebu makahinumdum karong tuiga, April 23 to 28, ang atong National Youth Day. Mao gyapon labing dako nga National Youth Day nga panagtigom. Sa Cebu, dunay kapin sa 11,650 nga delegates ikan sa lain-laing mga probinsya. Ug kanyang tanan nga bahin niini pagsaulog nga malipayon, mahinungdanon, no? Mapinungahon, daghan kayong salamat. Mga hinigugma sa atong paghatag importansya sa kabatanunan, kabuhi nato ang hagit sa atong Santo Papa San Juan Pablo II. Paghatag importansya sa kamatuoran ngang kabataan, the youth, importante kayo nga bahin sa simbahan. Matud pa, dili lamang ingnon nga sila future of the church. Sila is also the present of the church. In the sense nga, daghang mga kabatanunan, matud pa, ages, no? 13 to 39, no? Nining mga edad, no? Sa pagkadaghan. Og, matud pa, no? They are the asset sa atong simbahan. Kung atong pamalandungan, bisan na lamang ang tema karong tuiga, makaingon kita, salamat sa Dios. The youth, beloved, gifted, empowered. Ipahinumdum kita, og tanan, labi ng kabatanunan, beloved, gihigugma. Tingali, doon ay pamatanon nga, maingon, kaya akong papa, wa madini, no, trabaho sa gawas, akong mama, wa man, no, dili ako love. Beloved. Nga buti pasabot, kung pananglit man, tingali kulang ang atong pag-experience sa gugma sa atong pamilya. Unta, ang pamilya mismo, maka-realize niya ini. Pero, one thing is sure, God loves you in a very special way. Sama kay Apostol San Juan, no, the youngest of the apostles, nga gitawag beloved. Ug sama sa
sa istorya sa Biblia, when Jesus looked at the young man with love in his eyes, nahigugma si Kristo. Kung atong tanawon ang lain-laing mga pamaagi aron makita nato kining atong grasya, kining gugma sa Dios. But the truth is, remember, God loves you. Second, gifted. Usahay una-una sa kabatanunan kay wa pa man sila savings kwarta, dili sila gifted. If only they know, daghang mga tiguang nga maingon, how I wish I have the energy, the enthusiasm, the strength, the zeal like the young people. Lain-laing talents, lain-laing mga hiyas of the young people. These are gifts. Experts, many of the young people, especially sa modern means of communication. Daghang pamaagi nga kini magamit nato og unta, we should realize the giftedness that we have. And of course, eventually, because we receive the gifts, unta ang mga kabatanunan makahinumdum nga they are empowered. They are asked to share all of this in the spirit of mission. Like Mama Mary, who when she received the Spirit was inspired to do good works. Kini gihapon ang challenge to greatness of the young people. Matod pa ni Pope, set a good example of integrity, which is the gift of the Spirit. Do not conform to this age, but strive to show the world that you can become the children that you want to be, the good people that you want to be. And this is your contribution to the world. Reach out to other children in terms of inspiring them to face the future with confidence and hope. Kay mao kini ang pamaagi aron makaingon kita nga in our own ways we make this world a better place to live in. Salig kita sa atong kabatanunan, paminaw kita sa ilang mga pangandoy. Sa atong pagtinabangay, makaingon kita, let us believe tomorrow can be better than today. Labi na kung atong kabatanunan will embrace the challenge of not conforming to this world, but of living according to their firm conviction, guided by faith. Kanyong tanan, daghang salamat. God bless.